May duha ka tawo nga gihisgutan sa Biblia. Ang usa Hudiyo, usa ka batan-ong dato. Ug ang ikaduha Hintil, usa ka magbalantay sa bilangguan didto sa Filipos. Kining duha ka tawo pulos nangutana sa samang pangutana. Ang usa ka Hudiyo nga batan-ong dato nangutana ngadto kang Hesus, ug ang Hintil nga magbalantay sa bilangguan didto sa Filipos nangutana ngadto kang Pablo. Ang ilang pangutana parehas ra nga nag-ingon, unsa man ang akong pagabuhaton aron ako maluwas. Ug ngadto sa Hintil si Pablo mihatag lamang sa yanong tubag. Miingon si Pablo, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka. Ug alang ngadto sa Hudiyo, si Hesus mitubag nga daw malisod alang niya tungod kay ipabaligya man ang iyang mga kabtangan aron ihatag ngadto sa mga kabus. Karon, nagahimo ba si Pablo sa paagi sa kaluwasan nga masayon? Samtang si Hesus nagahimo niini nga malisod? Ang tubag